Maayong adlaw ka natong tanan guys. Welcome sa among bukid. Mukaon na pud ang pobreng mag-uuma diri Mga unta ninyo guys, akong sudan utan Bisaya o ginisal nga takway guys. Puro jud ni tanan organic gikan sa uma. Simple ra kaayo ning akong pagkaon diri Sakto jud ba nga makabusog ba. Pila ray kinaon sa pobre sama nako. Diri ako ni kaon sa sulod sa among mansyon guys kay nahadlo ko sa kilat ba or dugdog gani nga kusog kaayo nga unta init man unta ang panahon oy pagka kuyawa man lang jud mauni ni tago ko diri guys unya pinisingan tani og saging hinog diri guys nahinog naman ang mga saging diri gitanugan ra di ni nako diri sulod sa mansyon wala ra ni nako gibuot og kalburo mao na lang di ni sobra mga guys sa mga saging nato kay ang uban ani akong gibaligya katong dagko unya ang kining nahabilin kay puto-puto ni sila ang halin sa kauban ani guys kay akong palit og buwad og ginamos diri may na lang ba natay paparat di ba pagkakutasan nam lang jud aning mag voice over ta may malanggani kay human na kog kaon diri murag taas-taas jud atong energy ba bisan pinugri ra pero busog man jud ta di ba